kaigsuunan ug mga kaygalaan nga nagsunod ning ato nga programa. Well, sa dili pa ta, gusto ko lang ma-recognize ang atong mga kahigalaan nga mga naminaw sa aning atong programa nga kaganina nakigdugtong, uban sa pagsimba, no? Salamat kayo nga wa ko magdahom nga kamo naghuwat lang kahigayunan nga dugtong mo sa pagsimba diha sa pinuyanan ni Mr. and Mrs. Vidal Likigan diha sa Argawanon, San Remigio, Cebu. So ubay may nga nagsimba kaganina, Pastor Brother Libby, unya doon na tayo mga listeners nga nakigdugtong kaganina sa pagsimba, nakighiusa, no? Unya salamat kaayo kay nakita nagyud mo nako kay ugwa pa mo pod kaganina mamo join sa pagsimba o di ko ka hibaw o di ko kakita makaila sa inyo. Salamat kaayo, no? Sila ni Didong Sinanggote o ni Judy Sinanggote, daghan gyud kaayong salamat ninyo, no? Nalipay gigay ko. Then kanang inyong ngalan nabanggit na gyud na nako kay nabanggit na gyud na sa uban kay dunay mga namuyo diha nga nagpatunay nga mga maayo mo nga tao, oh. Wa gyud mo anang kinaiyag palabi-labi, daghang mga taong namuyo diha sa inyong yuta pero ang kadaghanan nakadaig sa inyo. Salamat kayo, no? Brother Didong Sinanggote og si Judy Sinanggote, unya si Alisa Sunet, si Sarah Jen Sunet og si Jeremy Daitol og si Jeril Daitol og si Cording Villegas, no? Mauni ganina Brother Libby ang usa o ni join sa pagsimba kaganina atong mga listeners niya hoping karon sad napasmile mo na mo unya surprise man nga amo mong narecognisar sa atong programa karong mga orasa. Unya ako sad nga pasalamatan ang mga Likigans family, no? Ang mga Likigan kaniadto nga akong naila og nakita, wa gyud mga usab Likigan lagyud gihapon karon og naamay na usab apelyido na lang nga mautro sama ni Ma'am Ruda. Likigan nga karon larga na. Si Ma'am Langging wa pa man mausab noon ang apelyido anak niya kay Likigan maghapon nila ni Dayan, nila ni Sister Luz, no? Sister Nini, Brother Vidal. Unya salamat gud kayo ninyong tanan diha. Di nako maminsyunar ang tanan kay ubay-ubay man taganinang nagsimba. Unya naibaw mo gyud mo nga kining taong di taga diha na nailhan gamay ra kadaghanan wa ilhi basta kutob sa ni join kagani nagsimba. Maayong gabi sa inyong tanan og welcome dinhi sa atong programa. Ngaya akong i-insert may tungod ni sa atong ipanghusugutan for how many nights. Happy Sabbath, Brad. Di ay reaksyon ni Brad Maki nga gusto ipaabot. Pastor John o Pastor Libby, maayong hapon. Ni alang ko'y mubo nga mensahe para kang Brad Dolping. Ang imong pangutana may tungod sa bautismo sa tubig, usara ang punto sa imong pangutana. Apan ang tubag daghan nga teksto ang gibasa aron ka makasabot pag-ayo. Unya ang tubag ni Pastor John o ni Pastor Libby diha gibasa sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios. Brother Ping, kanang imong gipangutana diin man na nimo makuha. Apan kung di kagayod makasabot apan di kagayod makasabot sa tubag sa imong pangutana, pagkadelikado og ang imong mga sakop hinuon ang makasabot biyaan ka panila. Ako si Maki, taga Patag, Kulaba, Biliran. Bag-o lang ako nagsimba sa Adventist
hapit na ako mabautismuhin ni Pastor Taripe. Okay, Brother Maki, salamat kaayo. Diha to'y higayon may nag-take sa ako nga dian naminaw diri sa inyong programa si Brother Maki. Unya niabot na gyud sa punto nga nisimba ka unya diri sa imong text, diri sa gipaabot nga mensahe nga hapit ka na gyud mabautismuhin ni Pastor Taripe. Kaila ko ana ang Pastor Taripe, no? Salamat kayo, Brother Maki. Unya advance kinini ang congratulations sa imong desisyon. Unya ang Dios maghatag nimo kalig-on sa pagtuo diha sa Ginoo. Kung dili man gani gyud ta makabatog kay gayunan nga magkita ta naong ug naong ning kalibutan na maningkamot lang ta nga didto unya sa gingharian sa langit ikapaila sa Ginoo ang tanan unsay iyang kagikan nganong nakapangalagad sa Ginoo naabot siya didto sa gingharian sa langit. Thank you so much, Brother Maki, ug welcome ka kanunay kamong tanan diha sa biliran sa atong programa. Brother Levi. Okay, salamat Brother John. Atong ipabasa ni Brother Joel atong mga viewers. Okay, salamat Brother Levi mo. May gabi de sa itong mga higala ug suking tigpaminaw nga nabot sa itong Sibya karon through radio ug inuman sa tuang Facebook live mo. Mayong gabi ug welcome kamong tanan. So dinhi karon sab sa ato ang monitor ato ning mabasa og una ang mga nag-message, no? Diya karon nakiguban nato si SD Adventist. Ang iyang message, good evening. Minaw mi diri from Mambahaw. Happy Sabbath sa tanan and God bless. Keep safe sa tanan. Niya diya sab si May Joy Sirato diha ni sa Punta Nailon. Ang iyang message, good evening. Niya diya sab si Gerardo Lobitania sa Australia. Yang message, good evening brother. Good sound tonight. Daday, maayong gabi inyo diha daday sa Australia ni Mami Banji ug sa mga kabataan. God bless ninyong tanan. Diya sab si Angelic Milene Montero. Yang message, good evening. Diya sab si Jeline Lagarisa ninyo sa ayong hapon diha sa inyo. Okay no, sa pagkakaroon mga pamanitong nakita din sa itong monitor niya ang atong mga nag-view nga wala mag-message ato lang itong basahon niya tingog panahon sa pagtubag sa pangutana. Sa pagkakaroon ako sang ibalik ang panahon diha nimo Barley. Okay, daghang salamat Brother Joel. Itong basahon mayong gabi diha kaninyo sir. Salamat kaayo sa inyong mga mensahe sa matag gabi. Nindot kayong pamation ang mga pulong sa Ginoo. Mary Jane Andrino diha ini from Anunang Norte. So mayong gabi Sister Mary Jane Andrino diha sa Anunang Norte. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Okay, Deuteronomio 28:2 og kining tanan nga panalangin mo abot kanimo og mudangat kanimo kung patalinghugan mo ang tingog ni Jehova nga imong Dios. Agi kanin nila ni Mr. and Mrs. Belinda og waning sumalinog diya si babaw sa libho. Okay, good evening Brad Libby o Brad John, Pastor Joel. Greet ko diha sa Midilien sa tanan nga kauban sa SDA kang Konsihal Raymond Olivar o kang Rafi Argawanon. Happy Sabbath ninyo. Okay, ato diyang ipahinumdum sa atong mga suki nga mga tigpaminaw. Labi na diha sa Midilien area, no? Gikan sa daang lungsod or sa Kansawong paingon yun sa lungsod sa Midilien. Niadtong niaging simana mga Martes siguro to or sa tong adlaw mga Lunes ba to, nahulog ang iyang side pocket ni Epaprodito de la Cruz. Diin dito gisulod to ato'y cellphone nga keypad nga to'y diutay nga kwarta. Ang pinaka-importante nga to dito ang iyang driver's license. So nagpakiloy yung taon ng tag-iya kung pananglit kinsa man ugaling ang nakapunit sa iyang driver's license. Ini na lang to daw ang kwarta. Ang kantong keypad na cellphone, ang importante ang lisensya lang daw. Palihog lang i-turn over, no? Pwede din sa ato nga din sa DYCM. Puro sa mo text mo higala sa atong number
or pwede sad nga inyong i-turn over dito sa daang lungsod Midilien. Ang tagiya na Epaprodito de la Cruz. Palihog lang mo, malooy mo sa tagiya tungod kay dili lalim kuhaon ang driver's license ni ining panahona. Okay, adto ta higala sa pagbasa sa pangutanang ato nga entertainon karong gabi una. Okay, ato ning basahon. Brad, good evening. Okay ra na magsimba o niya magsigig kaon og baboy. Muni pangutana ang ipadangat din, no? Okay ra ba ko, no? Magsigig tag simba o niya sige pog kaon og baboy. Okay, muni atong tubagon karon. So kamo diyang naminaw kung namoy may katampo nga tubag. So text mo higala sa atong number, pwede mong message diri sa atong Facebook Live. No, sa itong basahon, ayong gabi mga brad, akong pasalamatan ang nabautismuhan na gayud 13 ka mga hamiling kalag sa ni Pastor Bong Diases ang nagbautismo diri sa Tuog Church Prince Noel Gonzales ni sa Ormoc. So congratulations sa mga bag-ong nabautismuhan. Welcome mo sa Seventh-day Adventist Church. Okay, ato na tamang higala sa paghatag o tubag sa pangutana. Okay ra ba nga sige tag simba o niya sige pagkaon og baboy? Naghisgot ni may tungod sa SDA siguro, Seventh-day Adventist. Okay ra ba ang Seventh-day Adventist sige tag simba o niya sige pagkaon og baboy? So atangin nyo og paminawa ni higala ang mga tubag nga mong ihatag o niya pwede mo tampo ni higala participate sa atong discussion karong gabi na. Unang mutubag si Brother John, dayon Brother Joel o ni atong tapuson mga higala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ang pangutana, okay ra ba? Sige og simba unya sige pog ka og baboy, no? Amo lang diring ipasabot o basahon ang niya sa Biblia unya kamo na ang magtulutimbang kung okay ba o dili. Nganuman kay kanagong pagkasultiha mura ba og ang amo nga kaugalingon nga opinyon og panghuna-huna maoy inyong gikuha o gustong mahibaluan nga okay ra ba nga nagsigig simba apan nagsigi og kaog baboy. Murabag ang amo diring kaugalingong opinyon maoy gusto nga makuha gikan sa nag-text sa nangutana ani. Well, dinhi kung ang among kaugalingong opinyon maoy among ihatag duha lang kabutang. Kung moingon ning dili okay, so kining tawhanaa nga nagsigig simba kaog gapog baboy ug moingon ning dili okay, duhay iyang pilian. Nganuman nga duhay iyang pilian. Mubiya siya sa pagkaon sa baboy aron mopadayon sa simba o mubiya siya sa pagsimba aron mopadayon siya kaon sa baboy. Kung hatag mi sa among opinyon mindili. Unya, kung moingon po ming okay ra, magpabilin gini siya sigig simba unya sige pagkaon sa baboy. Inon iya man na. Pero sa gikaingon ko na nga amo lang basahon ang among pagpasabot dinhi sa Biblia unya kininang nagkaon og baboy ug nagsimba unya kamo diha ang mamili, kamo ang maghuna-huna kung okay ba o dili. But ipasabot nga duna mo'y inyong kaugalingon sad nga pagpili kung okay ba ni o dili. Hinoon tagsara ni nga naay tao nga sigig simba unya sige pagka og baboy. Tagsara na may tabo pero naagad kasama aniro no. Itix din ni. Unang-una kining gitawag og pagkaon sa terminology ni ana gitawag na og dietary law, balaod sa pagkaon. Hinumdumi nga si Adan ug si Iba nakasala sila tungod kay ilang gikaon ang wala itugot sa Dios nga kaunon.
Ako ang punto. Karon, kung nakasala si Adan og si Eva, kay ilang gikaon ang wala itugot sa Dios nga kaunon. Kuhaan yung punto ha, kung nakasala sila. Ang baboy, wa na itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Karon kay gikaon man sa tao sa inyong huna-huna kaha, wa pud na siya kasa. Nakasa gihapon nga naman. Unfair man na kang Adan ug ni Eva sa dihang mikaon sila, sa wa itugot sa Dios nga kaunon, nakasala sila. Unya kay kanang baboy wa man na itugot sa Dios nga kaunon sa tao, unya gikaon sa tao, natural ang tao nakasapod. Ang punto mao, kinsa may nagsugo sa tao nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Kung atong tan-awon dito sa tanaman sa Eden, kinsa may nagsugo? Ang yawa nga gigamit niya ang bitin. Kinsa may unsay gisugo siya wa kaunon nit lang nila tong wa itugot sa Dios nga kaunon. Kinsay nagdili adto? Ang Dios. Kinsay nagsugo ni Adan og Eva nga kaunon to? Ang yawa. Karon, kinsa may nagdili ining baboy nga dili kaunon sa tao? Di ba ang Dios? Karon kay gikaon sa tao. Sa laktod pagkasulti, ang yawa gihapoy unsa man sugo sa tao. Daghan rong mga tao nga nisunod sa sugo sa yawa o nisupak sa sugo sa Dios. Well, pamati ini kanang mga puntuha dapat ninyong pamalandungon okay ba o dili. Ang Levitico 11:46 ug 47 nagingon, kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat ug kalainan, sa taliwala sa mga mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So naghisgot dinhi sa ipakaon ug dili ipakaon, mahugaw ug mahinlo. Nan kay ang baboy nagbilong man sa mahugaw ug dili ipakaon sa Dios. Kung tan-aw nimo ang Deuteronomio kapitulo 14, versikulo 2 o 3, kung atong tan-awon unya 8, kung unsa may gisulti dinhi, karon aron ba pud nga kamo magamit ninyo ang inyong kumon nga panghuna-huna kung okay ba ni o dili ning puntuha sigig simba sigig kaon baboy. Karon ni adinhi sa 14, 2 ug 3 ug 8 sa Deuteronomio nagingon, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, ug si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naibabaw sa naong sa yuta. Nagpili ang Ginoo nga katawhan. Nang sa diha nga kining iyang mga gipili unsa may iyang gisulti, nagingon sa 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulontanan. Muni gisulti sa 3. It means nga naay gitugot pagpakaon ug naapoy wala itugot pagpakaon. Muning nigiyon dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang madulontanan. Well, ang sintro gid gipinpoint pangutan na baboy. Nan kay dili man pakaunon ang iyang mga pinili, ang iyang katawan sa bisan unsang butang dulongtanan, unya ang pangutan na baboy man ang gipinpoint, so ato na lang pod nga largohon. Nagingon dinhi sa 8, ug ang baboy kay pikas ang kuko, apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini, dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Munay gisulti sa pulong sa Dios, munay naas balaod sa Dios nga gitawag og dietary law. Ug tungod kay daghan man ang nagpili sa pagsupak kaysa nagsunod, mauna nga ang kadaghanang nisupak nangita og mga rason o mga katarungan aron sa pagtabon-tabon o pagpuwa-puwa sa iya nga pagsupak. Karon gidili man di ay na sigig simba, sigig kaon sa baboy. Unsa may gisulti dinis Biblia? Kung atong basahon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22 nag-ingon, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling
ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop, tanaw ha, ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Sa 22 nagingon, ha, ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Walay tuyo ang Dios nga magsigi ka nagpaminaw sa iyang pulong, unya dili ninyo tumanon kay samara ang imong kaugalingon ginalimbungan. Karon okay ra ba na kamo ang mamalandong kung okay na? Nga naman, laro kayo nga ang balaod sa Dios dili ipakaon ng baboy. Pamatiin ninyo ang Proverbio 28:9 nagingon, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulong tanan. Unsa na ang taong nagpalingog-lingog sa kasuguan sa Ginoo? Nagpalingog-lingog murag wa lang kahibawa, wa masayod, wa kabati. Bisan pang iyang pag-ampo maoy usa ka dulong tanan. Busa bisag nagsimba ng tawhana kanunay sa oras o sa adlaw tigsimba, pero gisupak niya ang Ginoo, ang sugos Ginoo, matud pa bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulong-tanan. Karon gisupak mo na niya. Ang punto din himao, diin mga siya nabilong. Iya ba na sa Dios o nabilong ba na siya sa yawa? Ang Biblia lahi pamatiin ninyo aron kamo makakuan mo, makapamahuna-huna mo, okay ra ba na o dili? Pamatiin ninyo sumala sa kuan dinhi. Juan 3:4 ug 8 atong basahon nagingon. Sa ang pulong sa Dios dinhi nga salin nagingon. Si bisan kinsa nga nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios. Kalo na unsa ni ang nagalapas sa sugo sa Dios? Nagapakasala. Ang dili pagkaog baboy sugo ba nas pastor o sa simbahan? Dili iya na sa Dios. Nagingon dinhi, si bisan kinsa nga nagapakasala nagalapas sa sugo sa Dios. Kanang baboy kinsa man sugo sa Dios. Karon kay ang naglapas sa sugo sa Dios nagpakasala man. Unsa may inyong hunahuna na okay ra na kung ang tao gusto maluwas. Kamo na magtuloy-timbang diha. Sunod. Kay ang sala mao ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios. So karon kay sugo man na sa Dios nga dili gyud ipakaon ang baboy, pero kay imong gikaon, unsa na ang giakusar sa Biblia sa imo, ikaw nagmalapason. Unsay gilapas ang sugo sa Dios. Dili kun ang tao naglapas sa sugo sa Dios, asan siya nabilong? Diha sa Dios o diha sa yawa? Pamatiin ninyo ang 8 akong basahon. Apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, kalong gapon unsay sala sa atong gibasa sa 3, ang paglapas sa sugo sa Dios. Nagingon dinhi, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, but ipasabot bisan nakadungog na, nakabati na, nasayod na, unya iya gihapon gibuhat, taon gihapon siya, gitawag na og nagpadayon sa pagpakasala. Nga naman, nakadungog na unta, nasayod na unta, sa balaod sa Dios, gidili na sa Dios, pero mikaon siya, muna'y gitawag og nagpadayon sa pagpakasala, but pasabot nagpadayon paglapas sa sugo sa Dios. Karon ipadayon sa nato pagbasa nagnon. Iya ni Satanas. Dili iya sa Dios. Iya ni Satanas. Karon kamo dihay maghuna-huna niining pangutanaha nga ang okay ba na nga magsigig simba unya sige pagkaon sa baboy. Unya kay gisulti naman na daan ni Hesukristo kini pamalandungan ninyo. Mateo 7:21 nag-ingon si Jesus, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kinsay makasunod sa gingharian sa langit? Kadtong nagtuman. Og imong gikaon ng baboy, natural, wa ka nagtuman. Nan kay ang gisultis Biblia, ang makasunod sa gingharian sa langit, nagtuman man. Unya, unsa may inyong huna-huna diha, okay ra na. Kamo na ang magpili kung unsay inyong pilion, kay daan naman tang nasayod og nahibalo
gisultian nata sa pulong sa Dios. Nasayod ko nga di mahitabo nga kamong naminaw diha sa inyong puloy-anan wa mo kasabot. Kay sa higayon nga ipasabot ang pulong sa Dios, sa higayon nga inyong gipamatian ang pulong sa Dios, ang Espiritu sa Dios magatabang ninyo nga makasabot mo. So kamurong naminaw, imposible nga wa mo kasabot sa inyong gipamatian. Ha? Kay nga naman, balikon ko, sa panahon o sa higayon nga ipasabot ang pulong sa Dios, ang Espiritu Santo sa Dios mutabang kaninyo sa nga makasabot mo sa inyong ginapamatian. Busa, I'm sure nga kamurong naminaw diha nakasabot mo o kay nakasabot man mo, kamo na ang magpili o magdesisyon kung mupadayon ba mo sa pagsupak o kaha muhunong na mo sa pagsupak o unya musunod na mo sa inyong nadungog na bating na samtan. Well, mga igala, mabuhay ka nga ang pulong sa Ginoo imong ginapamatian karon. Niya pa man sila Pastor Tirana o si Brother Libby nga muhatag og dugang pang pagpatinaw, ipalihog rag kuno ko pastor og li usa diha sa atong monitor. Okay, salamat Brother Johnny nga sa gihapon atong basahon din atong mga viewers. Unahon tani sa pagbasa ang mga nag-message. Diya karon si Brother Jojo Tungdag sa Singapore. Oy, paridong maayong gabi diha. Salamat gyud kayo ha. Ang iyang message mayong gabi ninyo diha pastor og sa akong duha ka kuya kong pare ha. Kuya Lebe og sambungang pare Kuya John. Ikaw, paridong, talianang, naibawag yung usa ka kaduol sa kong dughan kay sa gamay kapag yun sa una. O si Brother Libby, kita na yung barkadaha. Di pa kakalitok sa unang maligo kag mangayo kas imong break kay break yun na ang imo. Wa ko yun na kalimti. Nya, hangtod karon nagpabilin nga mao kag gihapon namo o maorasad gihapon minimo. Salamat kayo ha, salamat sa Lord nga 300 gigamit ko na rin. Ha? Para sa pang Bible study True Facts. Okay na, yan sampay, klaro ang inyong audio rin, limpyo ang internet signal, dalaygon ang Diyos. Okay na? Diya sab si Rosendo sa Pantang, ang message mayong gabi sa tanan. Diya sab si Ricro Nandales, Mihos, mayong gabi sa tanan, mga nga naminaw, og sa inyong diha, Kuya, God bless. Diya sab si Chow Daniel Oliamot, ang iyang message mayong gabi sa inyong tulog. Great nako. May pagpaminaw ang akong Papa David Oliamot diha sa Nailon nga kada gabi nga minaw uban sa akong mama og manghod. Salamat. Kino ya diya sab si Sister Aida sa Placer. Ayang message, happy listening to all and God bless. Kino niya mapanito nakita din sa mga nag-message, so muanhita sa unahan sa mga nag-view nga katong walay message no, pero ato gyapon mabasa ang mga nag-message gyapon nga mga pangalan. Diya karon sila si Engineer Ernie B. Kataya sa Dubai, Brother Jojo Tundag, Florida ang Muri Sigarino diya sa Tambungon, Sister Aida Tirana Basa sa Placer, Angelic Milini Montero, Vanje Lubitania sa Australia, Desiree Leal, Emily Dilaw Hilig, Elmer Senyor de Jesus, Ricro Nandales Mihos, Jeling Lagarisa Nunez, Rosalie Tungabine, Ritisa Muart, May Joy Sirato, Melinda Ilustrisimo Santillan, Sister Piradel Lingganay diya sa Tabugon, Rosalinda Lipon Mulihon, Chow Daniel Oliamot, Serenio Muniz Tiquilio, o Dondon Tiquilio, niya sab si Catherine Miranda Bernas sa Sagay, diya sab si Esperanza Casiano Aniban, diya sab si Snetes Ark Novkyo sa pagka-pronounce. So sa pagkaroon mo pa nito nakita no sa ato ang monitor niya diya sab bagong nasulod diri sa atong message. Arias Edwin Iscario yung message mayong gabi, Pastor, lihog ko great og happy birthday kay Tia Sally Tayaktak ug Tio Lino Tayaktak, salamat.
Niya desab si Engineer Ernie D. Catayas, iyang message mayong gabi mga brad, pagkatinaw sa imong pagpasabot ba John, tinaw pa sa Arabian water. Okay no, salamat kayo. Di ini. Si Engineer Catayas ni sa Dubai. Engineer, may gabi diha engineer. Salamat gyud nga kapartner kagid nato kada gabi sa atong programa. Sa di pa day kumadto sa unahan, sa di pa pug kumalingot, ako day ni great si brother Renato Tirana sa iyang adlaw nga tawhan karong adlaw ba John. Oy, bro, maayong magpaminaw dia unya happy birthday gikan sa imong brother ug happy birthday po gikan diri sa Jesus is our hope. Okay no, so wadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad sa pangutana nga gipaabot dinhi kanato. So ang iyang pangutana nag-focus mahitungod sa dimension niya o kanang specific niya, baboy ng gyud nga okay ba nga magsigig kaon sa unod sa baboy nga bisag gasigig simba, no? So kung natong tanawon mga higala, kung i-direct to the point nato, lisod kayo dawaton kung mahingunta nga dili. Ato lang subayon ng balaang kasulatan kanang di kayo ta ingon nga grabe masakitan. Pero medyo sakit-sakit gyud gihapon kay basta ka maturan natong isgutan sakit man gyud no. Pero ato lang paningmaan nga mahimong tang open-minded kay daghan baya nato nga naminaw karon nga nagahimo sa pagkaon sa kaning baboy. Pero atong tan-awon dinhi kung unsa may gitudlo sa Ginoo mahitungod nining karning baboy. Dinhi sa Levitico kapitulo 11 nagisgot ang 46 ngadto 47 sa balaod sa Dios. Mao ni gisgotan no. Kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga mga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So nagisgot dinhi balaod. Unsa gani nga mga balaod? Nagisgot ni sa balaod mahitungod sa mga mananap, sa mga langgam og sa tanan nga mga buhi nga nagalihok diha sa tubig. Kung magisgot tag mga mananap, magian gyud ni nato ang baboy. Pero atong husayon na kung asa gyud na nabilong sa gikatugot baka o sa wala gikatugot kay naghisgot man ta og balaod. Atong padayonan sa 47 nagisgot ninyo sa pagbuhat og kalainan taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Sa 46 naghisgot nga aduna si balaod o dinis 47 pagbuhat sa kalainan tali sa mahugaw og sa hinlo unya sa ipakaon og sa dili ipakaon. Karon kay ang pangutana gisgot lagi nga okay ra ba gihapon okay ra bang magsigig kaon bisag basta nagsigig simba o nagsigig simba nga nagsigig kaon ingon na lang. Atong nahibaw-an nga duna day balaod ang Dios mahitungod sa mga mananap. So karon atong tanawon kunong mga mananap dinhi nga gisgutan mahugaw og mahinlo. Unya ang ipakaon og arang dili ipakaon. Matras tagamay sa bersikulo dinhi ta sa bersikulo 4. Dunay ilhanan ang Ginoo mahitungod sa mga ikapakaon og dili ipakaon. Nagingon dinhi bersikulo 3 lang ako unahon magbasa nagingon dinhi. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga manap kini maoy mahimong kan-on ninyo. 4 na dili 3. Unya ang sa 4 nagisgot dinhi apan sa mga nagapangusap kung sa mga may kuko nga pikas dili ninyo pagakanon kini ang kamilyo kay bisan pa nga kini nagapangusap kini walay tiil nga pikas mahugaw sila alang kaninyo. So naghisgot din nga mga ilhanan sa tinag-upat ang tiil naghisgot gud nga ang adunay pikas nga kuko unya nagpangusap may ilhanan sa tanan nga makaon. Unya din sa unahan duna toy pikas o kuko pero wa man magpangusap matod pas bersikulo 4 mahugaw kini alang kaninyo. So kinahanglan gyud kompleto pikas ang kuko unya nagpangusap. Karon asa man na nabilong ka ang baboy? Kay magisgot man tas mga ilhanan. Pikas ba ang kuko o nga nagkapangusap pa po? Dato kunong soyan sa pagtanaw dinhi sa balaan kasulatan. Ato lang ilayat dinhi sa bersikulo 7. No? Maura gyapon nga kapitulo 11 bersikulo 7 na. Nagingon dinhi.
ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. So ang gipangayo sa Ginoo mga higala o gipakita nga mga ilhanan dapat kompleto gyud. Pikas ang tiil o kanang buak ang kuko unya nagpangusap. Di specific gyud dinhi nga nagingon sa bersikulo 7 ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa atong gibasa ganina sa 46 og sa 47 sa maura gihapon nga kapitulo nagisgot kadto may tungod sa balaod. Balaod sa makaon og sarang dili makaon aron makita ang kalainan sa mga mahinlo o sa mga mahugaw. So karon kay nabilong man ang baboy sa mga mahugaw, wa man nabilong sa mga mahinlo, bot pasabot dili ipakaon sa Ginoo. Pero nagi tawo nga mukaon gyud kita din dili ta magdili pero atong pahimangnuan pahibalon nga wa gyud magtugot ang Ginoo sa pagpakaon niya na. So karon murag medyo na hatagan na og tubag no ang imong nga pangutana nga nagisgot nga okay ra ba magkaon og baboy sigig simba niya magsigka og baboy. So diha dapita wa gyud magtugot ang Ginoo mga higala. Unya ato kunong sulayan bisag mingon lang ta nga okay ra siguro na og sabaw lang no. Sabaw lang ta di lang ta mo apel sa unod. Ato kunong testingan kung pwede ra ba ang sabaw mga higala. Atong babasa dinhi sa Isaias kapitulo 65. Onya bersikulo 4. Ato kunong suyag basa dinhi. Kay napil man na ang baboy sa mga mahugaw kung buluntanan. Ang bersikulo 4 naging dinhi. Nga nagalingkod sa tiliwala sa mga lubong ug nagpuyo sa tingago ng mga dapit nga nagakaon sa unod sa baboy. Nagisgot nan og ang sabaw sa mga butang nga duluntanan. So nagisgot og sabaw di lang puday kay ang unod. Apil na usab day ang sabaw mga higala. Unya unsa may dangatan sa adlaw sa katapusan. Kung ang tao nga nakahibalo na unya nagpadayon sa pagkaon. Unsa may gisgotan dinhi sa Isaias 66 mga higala. Bersikulo 15 hangtod sa 17. Nagingon dinhi. Kaya niya karon si Jehovah muanhi uban ang kalayo ug ang iyang mga karo masama sa limpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban sa kabangis sa iyang pagbadlong uban sa siga sa kalayo kay pinaagi sa kalayo si Jehovah pahamtang sa iyang hukom. So ang ihukom sa Dios mao ang kalayo. Kinsa man kay hukman ato lang laktaw ang 17. Aritas 17 ritso. Kadtong nagbalaan sa ilang kaugalingon nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa unod luyo sa usa diha sa liwala nagakaon sa unod sa baboy ug ang dulungtanan ug ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nagingon si Jehovah. So kinsay hukman mga higala kadtong nagkaon sa karning baboy o uban pang mga dulungtanan. Pangutana karon nganong hukman man sa Dios? Atong ibalik ang gisulti nato ganina nagisgot nga dunay balaod ang Dios mga higala. Kung adunay balaod kinahanglan adunay balaod naay consequences. So kung atong makita mga higala kung dunay balaod o kung sugo ug atong makita dinhi sa balang kasulatan nga ang paglapas rabas sa balaod o kung ang paglapas sa sugo sa Dios sala. Ato kunong suyag basa sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4. Nagisgot ha? Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios kay ang pagpakasala mao may paglapas sa balaod. So atong ibalon kagani ha nga ang Dios dunay balaod sa mga mananap nga arang makaon o dili arang makaon. Kung ato ganin gilapas bot pasabot nakasala ta. Unya unsa may bayad sa sala mga higala. Sa ato sang masayran dinhi sa Roma 6:23 naghisgot sad nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O nga, sa panahon sa pagbalik sa Ginoo mga higala, pagahukman rabagyod ang tao nga nakasala. Pananglitan og ako nakasala, hukman ko sa Ginoo. Sa may hukom sa Ginoo. Sa atong gibasa ganina, kalayo. Unsa may ngalan ng kalayo ha? Gitawag kana sa impierno. Ang kanauntang impierno para raw na sa kang Satanas, apan doon na may madala sa malimbungon nga mga taktika ni Satanas. Mao na nga di lang kay si Satanas mahukman sa adlaw katapusan kundi lakip na usab ang mga nagsunod sa kang Satanas.
Okay no, so dili ka nakutas-on, naparabati basahon ng mga viewers. Diya karon si Pastor Rogelio Sabati Edeloberio or si Pastor Hill. Diya ang message mayong pagpaminaw sa taga Nazareth Adventist members. Okay no? O niya atong soyan sa pagtanaw din niya ang atong mga viewers sa katong mga wala nag-message atong soyan rig tanaw no? Di karon sila si John Paul Arnibal Buok nakig-uban nato karon niya diya sab si Nico Sina nakig-uban sa nato karon niya diya sab si Dick Viralio Perpetua sa pagkakaroon mao pa magini ato nakita dinhi sa atong monitor akong ihatag duha panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Joel. Ato sa ning basahon makadiyot higala. Good evening, Brad Libby. Daghan jud karong mga tawo nga nagsupak sa gidili sa Ginoo sa pagpakaon pero kay maon may lami ang gidili ila rapod nga kay manubag niya sila sa husay sa Dios gikan kang Felipe Soliera sa Lamintak Norte. Okay, good PM, Brad, SDA, bagihapon. Okay. Ato tayo ganas paghatag dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, okay ra ba nga sige siyang simba pero gakaon pag sige og baboy? O kung wala pa jud ka nahibaw sa kamatuoran, nagsimba-simba ka sa SDA, wa pa ka na Bible study, wa ka kahibaw og makaon pag dili, muhatag so consideration siguro ang Ginoo. Pero nahibaw ka na usa nakakatawo sa Ginoo, nagsunod na kas Ginoo, nag-alagad na kaniya, pero nagpabilin ka sa pagkaon og baboy higala, simba-simba kag sige pero ang baboy wa gyud nimo kabiyae. O niya kanang pagsimba naglangkob ba na sa imong pag-ampo ngadto sa Ginoo, pagsimba, pagdaig, pag-ampo sa Ginoo. Ang pangutana og dawaton bas Ginoo ang atong pagsimba mga higala. Paminawi akong basaw na ang nakasulat sa Proverbio Kapitulo 28 versikulo 9. Atong tanaw din ang gipahayag ni King Solomon o Haring Solomon. Ako basa din kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdubulongog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Atong nabasa higala ang tao di ay nga nagpalingog-lingog, kanang word nagpalingog-lingog, nahibaw na nga ang baboy dili ipakaon, pero muralagwa kadungog, muralagwa kahibalo, gakaon gyapon pero hinimbahon kayo. Sigig simba. Ang pangutana, dawaton bas Ginoo yung pagsimba? Gikahimutan bas Ginoo? Ang Biblia nagsulti, kadtong tao nga nagpalingog-lingog siyang idulungog sa kasuguan sa Ginoo, ang iyang pag-ampo or pagsimba nahimong usa ka dulumtanan. Gawas tingali kung wa pa ka nahibaw, gawas tingali kung nag-observe pa ka, wa pa ka kahibalog unsay kamaturan, pero usa na ka SDA, labi na og ningbali ka, nagbantay ka na sa sugo, o nahingbali ka kay nawili ka sa kalibutan, gikaon mong gidilis Ginoo na delikado ikaw ang manubag si Ginoo. Naman kaingon man tang dili okay. Tungod kay sa Santiago 2 versikulo 10 nag-ingon man gud ang Biblia, ang nagabantay sa kinatibuk-an sa mga kasuguan apan naglapas siyang usa kabahin nini, nahimo siyang balinapason sa tanan nini. Nagbantay kunukas na pulo kasugo, adlong Sabado simba ka, wa kay Dios kasunod kas na pulo kasugo, pero gisupak nimo, gilapas nimo usa kabahin sa kasuguan ang mahitungod sa daytari higala nga balaod si Ginoo.
ang atong nabasa, samara nga nalapas nato ang tanan. Nagbantay sa kasuguan pero naglapas ug usa ka bahin, nahimo siyang malapason sa tanan. Mao na nga samara di ay og naglapas tag daghan og naglapas tag isa. Mao ra ning death penalty ang atong madawat sa katapusan. Imperno ras kalayo. Kay ang tanang paglapas sa kasuguan sa Ginoo mga higala. Sa unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 4, ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo, sala. So sala, ginahigala, ang paglapas sa sugo. O niya, kinsa man ang manag-iya na to. Nag-ingon ang versikulo 8, ang nagapadayon sa pagpakasala, naglapas sa sugo, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. So gipasabot sa balaang kasulatan kanang word nagpadayon sa pagpakasala. Nagpasabot na nga wa gina muundang og lapas balaod sa Ginoo. Wa gina miundang pagkaon sa gidilis Ginoo. Pero nagbantay sa ubang bahin kasuguan. Pero wa muundang sa paglapas balaod kay gakaon maglaway man gid siya, maibog man gid siya magkaon ang makakitag baboy higala. Ang Biblia nagsulti nagpadayon pagpakasala iya ni Satanas. So nakalapas gyapon ka kun imong tutukan ang napulo ka sugo, nakalapas gyapon ka sa napulo ka sugo higala. Nganoon diin nang sugo ang atong lapas sa napulo ka sugo sa pagkaon atong baboy. Kanang sugo nga dili ka maibog. Once nagkaon ka, nagpasabot nga, naibog ka. Tuag po ka nakalapas dito sa usa sa napulo ka sugo. Ang maglapas ug usa, nahimong malapason sa tanan. Sa adlaw sa katapusan, specific yun yan, gibasa ni Brother Joel ganang Isaias 66, 16 o 17. Specific na nga pagkasulta diha. Kadtong nagakaon sa unod sa baboy, og mga dulugtanan sa ato pagandas na. Dili baboy nga magidilis Ginoo. Kadtong nagakaon sunod sa baboy og tanan nga mga dulugtanan. Asa man siya? Oy kalayo sa imperno, gisaad si Ginoo, kalaglagan sa imperno. Munang specific ang baboy gisgutan diha, niya specific pod gisgutan nga kalayo sa imperno ang sangkuan sa katapusan. Munang mintras may panahon pa, dako pagkahigayonan sa pag-usab sa itong kinabuhi. Karong panahon na higala, dili pa ulahi ang tanan. Kung gakaon tagsige sa unang panahon, undangin na to. Kaya ang kanang diskutan sa versikulo 8 sa Juan 3:8, kadtong nagapadayon pagpakasala iyan ni Satanas. Unsay buhaton nato aron tadi mahimong iyan aron tadili mahimong iyan ni Satanas. Ang atong buhaton muundang ta pagpakasala. Bot ipasabot muundang taglapas sa sugo ug may tungod sa pagkaon ni gala, undang tagkaon yan ang gidilis Ginoo aron sa katapusan mahimot ang iyas Ginoo og mapanunod unya nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Hibalo nagsulti diya ang Mateo 7:21 nang makasulod sa langit dili tanan nagtawag ang makaadto dito kundi ang matinumanon. So wala naman tayo higala ato libalik ang panahon ni Brother Joel sa lipahingpit tapuson tuntulamanon. Okay, salamat Brother Lebanon. Dia si Sister Aida Tirana ang ihang ipaabot like anandiyan sad si Milia Umulon. Mayong gabi Pastor Brad John ug Brad Libby, salamat sa Ginoo about inyong sibya sa bag-ong church sa Mambahaw Kagnukot Bilyaba Liti. So ano man tayo manghigala ani atong theme song. Aking kampo tayo gala ang mga kasitasan sa mga langit ng gabi na o Diyos. Daghang salamat sa imong mga pulong na among napaminawang karon. Pabuti nga kadtong mga instruction na among nabasa karon, magpabilin ka to sa nahunang kasing-kasing, magtudlo kadto ka namo diha sa pagpinabuhi subay sa mong kabuton. Tabangi kami nga sa adlaw unyas pagbalik ni Jesus, kaming tanan malipayon nga magasukat kanyang makapuyo sa langit ng pulianan, kini ang masalig madawat sa ngalan ni Jesus nga manglawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayong balita
o kanungang tanan ang masukig pinalanggang matig paminaw. Kini, ang inyong higala, Brother John Lihito, Brother Joel Tirana, kinusab si Brother Luby Claves Raymond. Daghang salamat o mayong gabi kanatong tanan. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.